Okay, di hapon na ta. Ako sudah na idol, kuan. Kita ritong ano ba? Isda. Kanahan ko ani pinirito, basta diri sa gabukid. Mao gini kasagaran mo madali na mga sudan ba. Nya. Sa usawan. Ay sa usawan diri nya. Tuyog suka on lang na ko butay limon kay sobra aslom na kay suka. Kaya inani na lang. Sa usawan tuyog suka ba ya sili. Lami kayo kay semi-crunchy ba? Nga. Kaya sa kadon nga mais. Ngamot. Lami kayo. Nalagyan basta tinobre lang ba sa bukid na mo. Huwag na madali lang sudan. Isda, preto, hindi gulayan. Wala madali. Kaya kayo. Sa kilo ba kong iprito. Pinatustil yun. Nadagko na yung agmay, oh. Pinatustil yun na idol, kaya di mo na kumakaya ni kaon. Suba ka gulay. Oo, di ba? Nami kayo na siya gulay. Pag gulay ka ba? Paborito na ako. Ano kayo? Toasted ba? Hindi kayo gupo ng tuso kayo. Gusto kayo. Pili. Sebenarnya ko ani. Ini budburon nga prituhon kansa patingon lang nga relasyon ug burot na ato ra madali ra to malata ilang kwala to. Unod bungkag kani kay pinaan. Suyo ka. Tama ta magmaan ni. Kita. Lanse ka unon. Mais ng kanon. Init pa. May kamay dukot. May alga. Kasi nakalalit ani. Na pagkaon. Mayroon sa idol. Ya punta, tama. Bibiboy ko na ba tanaw sa mukhaon ko. Di sa mga sa video ka. Makitaan daw siya. Kaya lula basketball niya. Salamat sa pagtanaw nga idol. Ano, kung gulay sa gulang, hapon ako nagulay. Salamat kayo. Thank you for watching.